Tanggalin mo yung pula na ano, tali. Tanggalin mo na naman yan. Loob na 3 minutes. Ayay. Saon. Allah. Kalimot na nun kung saan. Ah, diba? Nag-get si mama. Wala na maka. Naglisod na inoon ka. Allah. Kalate na. Okay. Sakto na lang dito. Wala na. Sakto na ito na ito ganina. Natawa na ako. Naunsa naman na nga. Ang bilis mo makalimot ah. Ala, kalimut. Ala, bala. Ala. Adara. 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 Hara. Tali gamon. Hara. Ano din na palapot. Oh, cara. Na. Ana. Oh. Allah, natali naman yun na. Akan na siya. Oh. Na. Nabangan na dyan noon. Muntikan na. Muntikan na mabutag 3 minutes, oh. Ayos na. Tanggal, pakita mo. Tanggal, oh. Galing, 3 minutes talaga halos. Congratulations. Nagawa mo. Smart.